Mga higala, kumusta ug maayong adlaw kaninyong tanan. Welcome sa atong mga komentaryo dinhi sa Mura ug Radyo. Ang ubos balay balauranan miproponer og paagi nga ipulis sa handshaking kun lamano isip greetings samtang ani apakita sa COVID-19. Ang maong balaunon gipasar ni Marikina Congressman Bayani Fernando ang House Bill number 7333. Nagmando nga wa nay handshaking isip greetings. Inay hinuon ang mga palad sa taong magkakita ibutang sa dughan dayong yango-yango niya mupahiyom. Kini ang nahuna-hunaan ni Kongresista Fernando nga puli sa lamano kon handshake. Pero ang pangutana, nagkinahanglan bagyod nato nga pulihan ang lamano nga maumay naanda nato sa kulturang Pilipinohon. Tinuod ang maong pamaagi, temporaryo lang, aron makalikay kita close contact para dili matakdan sa COVID-19. Pero kalain ba oy nga manduan gyud tas balaod nga mao kini ang greetings nato nga mga Pilipino? Wa nagyoy laing pwedeng himuon nga balaod ang mga kongresista para nga kitang mga tao makaingon nga nagtrabaho sab sila nga nagdawat sila dagkong sweldo ug mga dagko nga perquisites. Ang handshaking or lamano gipractice na kini sa tibuok kalibutan. Gisagop sa lain-laing kultura nga wa gani himui og balaod. Kini gung kultura mga kaigsuonan mutumaw ra mangguna nga uyunan sa kadaghanan nga dili kinahanglan nga himuan og balaod. Gani laing matang sa greetings natong mga Pilipino, mauman nga mukaway-kaway kita sa tong mga kamot. Ang uban gani ini moingon lang hi and hello, bahala naglagyo ra. Ang uban gani mo gamit pagsaludo sama nako kay naanda naman sab nako nga kun doon ako'y mga amigo musalot ko. Ug sa nadokumentuhan nga naguna sa handshake mga higala, mao ang karaan na kaayo nga Assyrian greetings ni adtong 9th century BC. Diin ang hari sa Assyria kaniadto nga si Shalmaneser III milamano ni Marduk Shaker-Shumi sa Babylonia isip panaghigala sa maong duha ka mga nasod. Kining paglamano gipractice na usab kini kaniadto sa ancient Greece ni adtong 5th century BC. Ang mga magsusuwat usab nga mga Muslim miila usab sa lamano nga ang nakauna kuno niini mao ang tao sa Yemen ni adtong 4th century BC. Kung imong tan-awon gikan sa documented sa kasaysayan nga 9th century BC, 5th century BC o baka sa 4th century BC mga kaigsuonan. Ug hangtod karon anaa paghihapon ang lamano. Dili lamang sa mga kanasuran sa West apan gipractice na usab kini sa tibuok Asya ug sa tibuok kalibutan. Nahitabo kini nga wa imando og balaod. Inanay kining mikatap through the process of acculturation. Tali sa duha ka kultura ang usa mo adaptar ug usa ka bag-o nga culture mahimong social, psychological o baka cultural change. Apan wa na kinahanglan ang balaod tungod kay gradual man kun hinay-hinay kana nga paagi. Diin ang uban mukabat paganig pipila ka siglo una sila musagop sa magunining atong lamano. Ang ato sad nga gikatingad-an mga kaigsuonan kay dali man sab kaistanan misagop ang National Commission for Culture. Ila na ning gitawag og bating Pilipino para sa kalusugan, ambot og gitun-an masabka ni nila. Kung paglikay lang sa pagkatap sa COVID-19, igo na kaayo oy ang existing health protocols karon. Sama pananglit sa istrikto nga pagpatuman sa face mask, istrikto nga pagpatuman sa face shields, manghugas og alkohol ug ingon man usab social or physical distancing. Kung naa kay makita nga higala tungod kay naa may health protocol, mahibo raman nga mukaway kamay lantas kamot og dili mo duol. Kinahanglan bagyon nga ibutang nimong imong kamot sa dughan, muduko o niya mo pahiyom.
suway ragon ninyo, makakita mo higala, unya gunit sa imong dughan, unya duko dayong pahiyom, muragi kag tuntong tanawon kay lahi manggod sa naandan. Tanawa ragon ang lamano. Nagsugod sa 9th, 5th, 4th century BC. Pag-abot sa taga-Europa dinhi sa Pilipinas, dinhi pa kita nakakaton atol na sa 16th century mga higala. Unya misamot kini kalig-on ang lamano sa atong kultura pag-abot na sa mga Amerikano. Nya pila kagatos ka tuig ang nakalabay. Ang lamano usa ka sign sa kabahin sa kultura. Dili na kinahanglan nga buhatan og balaod ang kultura. Mahimo lang buhaton ang balaod sa tumong sa pag-regulate sa kultura o dili mumando pag-usab o pag-ilis sa kultura. Unya unsa man, kundi ka mubutang sa imong kamot sa dughan og muduko, unya mo smile murag tunto, ila kandakpon, presohon kanila, kadakong binuang ni ana. Para kanako igo na kaayong greetings nga maglagyo ang mga tao. Dili na kinahanglan nga usbon na nato ang lamano. Puyra saway lang sa uthor nining maong balaod. Wa nagulaing mahimo tingalis Kongresista Bayani Fernando para makita siya nga nagtrabaho sa Kongreso. Ang katawhan nga nasayod makatabang sa maayong paghukom alang sa kaugmaon sa atong nasod. Kung magkuyog kitag aksyon, makatabang kita sa solusyon. Daghang salamat, inyong alagad, Amy Bustillo.